Mga kapuso, kabalo ka bang ang Intertropical Convergence Zone dominante kini o magpakita sa buwan sa Mayo ngadto na sa Oktubre sa tibuok tuig? O doon na kini dalang kalain-lain nga hulga sa kinabuhi o gabdangan sa tao kay makamugna kini og kusog nga mga pagulan nga posibleng makamugnag baha og dahili sa yuta o kining halapad nga pagpanugdog og kilat nga magdala og lightning strike, hail og tornado. Kining maong matang sa sistema namugna kini tungod kay nagtagbo ang hangin nga gikan sa aminang silangan ug habagatang silangan duol sa sentro sa kalibutan o equator ug lain-lain kining temperatura mga kapuso nga nag-turbulence ang ilang panagtagbo ug nakamugna kini grabing baga nga mga pagpanag-om nga usahay mosampot ngadto na sa pagkamugna og bagyo nga gitawag po kini siya maong Intertropical Convergence Zone nga breeding ground sa bagyo. Karon kay balo ka na mga kapuso, gikan dire sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Ako si Alki Blat, daghang salamat.